Si Provincial Board Member Glenn Soco nga maoy Vice Governor-elect mahigala. Incoming Vice Governor atong lalawigan sa Sugbo atong mahinabi karon nga buntaga mga kaigsunan. Lahat ng tanong, straight to the point. Vice Governor-elect Glenn Soco, maayong buntag sir, og live ta karon sa DYHP RMN Cebu ug AFM ug sa atong mga social media platforms. Good morning, Board. Vice Gov. May buntag niya, Rufil, ug may buntag sa itong mga tigpaminaw. Vice Gov, kinini ang unang-una, congratulations no, nga ikaw maoy napili gyud nga pagka-vice gobernador karon sa itong lalawigan. Salamat, Atty. Rufil, kaluyan gitong tas Ginoo, no? Salamat kay sa itong mga, sa tibok, sugbuano na itong mga kaila. Vice Gov, karong hapon, mauna ang regular session alang sa regular session ninyo, no, sa board, sa atong mga board members. Kining 1.2 billion nga supplemental fund, appeal ba ni nga ipalabang unyang hapon or dili ra appeal? Wala siya appeal karon sa agenda, Atty. Rufil. Gani niya itong pagpatawag og special session ni Governor Gwen niya itong Thursday. Pagka humani ana nag-caucus man mi, no? So gibalik to namo mao ang supplemental budget number 1 adto digto sa executive, no, to the office of the governor. Signed by Board Member Mike Villamor ug Board Member Red Duterte nga maoy author sa resolution, no? So as to ibalik na sa executive diri sa wala pa mikibaw kay iyaman nga executive prerogative, no? So dunay ginote namo nga mga observations and then among gikuan ipatanaw lang. There's further need for evaluation and assessment. So panalitan og maapil ni sa other matters unsa may mahitabo kani unya, Vice Governor Glenn? Well, certified urgent ang usa ka measure, kinahanglan na siya 24 hours notice. So wala na siguro higayon nga ma-appeal pa sa session karong hapuna. Oo. O at least kuha na. So siguro og dili na lang siguro to madayon gyud siguro, mas mayo sa siguro di na lang para dili ma-controversial kayo ning atong mga sessions. Mao bitaw nga medyo murag na alsa ang public, but I would like to assure the public nga kami nga mga board members diha, ako for one, no, amo ginantukio, no, kay that is part of our function nga tukio namo ang kaning unsay endorsements coming from the executive, no. In all honesty, kato siyang 1.2 billion, dunay lakip ni ato nga mga budget requirements para sa operations of the Sangguniang Panlalawigan. Appeal na nasana siya ang kanang Legislative Assistance Fund, which is needed per board member. Now, we have to understand, Atty. Rufil, nga karon sa umaabot nga termino, inigsugod na mo sa July 1, natay additional kabuak duha ka board members. Kay in lieu of a COMELEC solution, ang ako nga distrito kana karong 6th district and Lone District of Mandaue, which is Cordova, Consolacion ug Mandaue, nabuak man guna. Yeah, that's why akong bago na interview po si Olensino Labot ana karon, board. So naagi duha ka book additional nga board members. So inigsugod nila karong July 1, kinahanglan na sila budgetary requirements para sa pagpadagan silang office, kanang personal, kanang salaries and wages, maintenance, operating and other expenditures. And of course, no, og may tabo to siya nga ang Legislative Assistance Fund, maari diri sa Sangguniang Panlalawigan, appeal na siya. Kay naamantay ka nang gitawag og LAF. The LAF is at 15 million per board member. It can go higher depending sa discretion karon sa governor, no? No, so doon na pay laing program sama niya ng mga Sugbo Negosyo Program, Sugbo Kahanas Programs, which are institutionalized through an ordinance nga gipaagi sa board member ang pagpahigayon ni ana. So, but kinini ang ako na hinabi ron si board member Sino, wa kuno siya kay bawo nga appeal sa plano ini kining renovation sa opisina kay para niya dili kuno ni urgent, dili ni ma-consider nga urgent board member Glenn Soco. So pwede ba ning attorney kana siyang opisina karong additional nga duha, wala pa na, non-existent pa na. So kadtong imong giingon nga appeal ni nga gastuhan sa 1.2 billion tungod kay urgent ni, mabutang nato nga mahimong ma-withdraw nimo to nga maong statement, board.
O dili na siya renovation sa existing nga mga opisina, no? Kanang opisina nako ug sa kang Jongke Uwano, that will be assigned to another to the incoming board members. It is up to them ug ila nang ipa-renovate or di. Pag sod nako in 2019, paglingkod nako ni ana, nipuli ko ni Vice Mayor karon Vice Mayor Glenn Bersede nga board member sa una. Ako nang gi-renovate gamit ang akong personal nga kwarta. So it is incumbent upon them ug ila nang ipaayo or di ila na. But there are offices there which nga kinahanglan nga ni-request nga ilang i-renovate. So sama ni board member Lawrence Cinco sa SK chairman, ang atong president sa SK Federation, kay ang iyang opisina mura ra man gunag temporary ba. Ya mao sa nang opisina ha, kay dako man kayo siya space nga tungaon. Ya kuan sa gamay tong kilid nga opisina sa gi-occupy karon sa Department of Agrarian Reform nga makahimo patag additional nga office nga mapuno sa usa pa gyud nga kato ang plano ang gamiton ang katong sa League of Municipalities nga office. Unya giapil na lang sa nato Attorney Rufil nga dunay usa ka kan-anan diha, mura siya cafeteria para sad sa kay mga kapitan, mga konsehal nga gikan sa lagyong lugar mo anha diha. Wala ginay kan-anan dihang legislative building. No, but very prudent ang paggasto niya ng kwarta ug naa manghari na. Karon as we speak ang kanang session hall gi-renovate na karon kay gi-reconfigure man na kay gikan sa 17 kabok mahimo ng 19. So nag-renovation na ron siya. Okay. So dili na siya pag-renovate sa katong akong opisina o sa opisina ni board member Jongke Uwano o sa kinsa mang other offices. Okay. Sige, at least primarily for that. Yeah, at least naklaro na ron. So in fact si Attorney Olinsino nga ako na hinabi, gipapili na kuno sa asa nga opisina, pero para niya dili kuno urgent para niya kanang renovation sa opisina. Kay pwede ra gani kuno sa gantula usa sa magmantinil sa iyang law office. We really need to create the office kaning Attorney Rufil with respect, no? Kay kani manggong trabaho sa board member, legislative mangguni in nature. Mainly we are legislators, no? So mura ni siya House of Congress ba? Magbabalaod ta. So we need an office where nga we can receive ang atong mga bisita. Di may lang ning Mandawi kay duol raman siya. Tabat-tabat ang mga barangay town digto sa mga kaislahan. But dili siya pwede siya nga dili siya maigo nga urgent gyud board member Suko, no? Well, to me, I find it urgent, no? Nga inigsugod unta dayon inig July 1 tanay opisina para fair sa tanan nga 19 kabok nga mga board members, no? Although ang mga board members if they feel nga dili sila kinahanglan mag-office dia, it's up to them. But so far board member Suko, how many board members have made a request for a renovation sa ilang mga opisina? So far usara kanira si board member Lawrence Cinco. So atong ipaklaro nga si board member Olinsino o kini si board member Malcolm Sanchez, the incoming board members from Mandawi, they have not made a request about sa ilang opisina nga i-renovate na sa pagkakaroon wala pa. Di man kinahanglan gyud sad sila mo request sa gyud board member kaning Attorney Rufil kay incumbent man gina siya sa kaning atong kasamtangan Vice Governor si Junjun Davide who administers and manages the legislative building ug sa kita na unya pohon nga mulingkod diha nga magbutang gyud tag opisina gyud para sa tanan nga board members na so far duna nay 17 kabuk kinahanglan patag duha. Pero kining 1.2 billion nga ipalabang wala naman hinuon sa inyong agenda o wala naman posible dili na uyon ka Vice Governor Glenn nga pwede ni nga adto na lang ni unya sa pangagamhana na ni Pambari 4 kay siya naman mo musunod. Why problema kay if collective man guna dia Attorney Rufil, no? I cannot decide also alone, no? It is a collective effort, no? If the Sanggunian feels nga dili na namo ipasar, di gina siya mapasar, no? Pila naman lang ka session days ang nahabilin, no? Incumbent sa nasad siya sa atong kasamtangang governor if she feels that there is also an urgency
nga buhato na no iya man nga executive privilege no. She can always call on a special session. She can always request for a passage of a supplemental budget anytime, and kanang supplemental budgets ever since sa pagsugod namo i-take up gyud na siya og first reading, second reading, and third reading in a one session. For example, kana siyang mga bonuses no kanang year end no nga wala siya ma-appropriated, i-take up gyud na siya in one setting. Sa imong reaksyon sa pamahayag ni Board Member Borgonya nga naay clear evident bad faith unta kung panalitan ma-approve kato maong budget nga 1.2 billion? Well, unfair na siya Board Member Phil, no? Nga iyan ang gigawas nga pamahayag. In fact, i-take up na namuon niya sa among session. Dili sana siya makiangayon kay he is not only murabag maigo og discrediting ang existing nga mga board members. He is also discrediting the institution itself where he himself is a representative of. No? Ang proseso na nagasubay na. The executive department calls for a kaning special session. Makapalabang siya og supplemental budget. I-take up sa sangguniang panlalawigan. Moagi usa na siya sa Vice Governor's Office. Mo-notify sa mga members and ang calendar of business mugawas coming from the SP Secretary. Then amo nang i-deliberate. First reading, i-read. Committee report. In second reading, anha ang deliberation. So anha na mo tukion. In fact, wa man madayon atong session mo tong nag-focus mi ug digto na mo na kuanan nga there are some items which are executive in nature nga among untang ipa-exclude, no? Mo tong among gibalik kay anyway wa naman because the purpose of that executive session was mainly to tackle the supplemental budget. Wa mamita among gibalik for further review and assessment. Kung kano sa nila ibalik diri namo, depende na. Na ako lang sampuna na Attorney Rufil kanang giingon nga it will hamper the administration of the incoming governor, sayop gyud kayo na. I can assure the public, dili gina in any way mo affect sa pagpadagan sa incoming administration where nga appeal sad ko no as incoming vice governor. Kay kana siyang regular budget namo na 25 bilyones ka pesos. Doon na nay fund source. You can only call for a supplemental budget if you have new sources available. Nanay ka support ni ana. So kung sa to'y naadig to sa annual budget, di na ito mahilabtan. And let me put it in scale, no? Ang budget sa under the office of the governor of the 25 billion is 17 billion pesos. No? Ug assuming kani siyang 1.2 is purely for sangguniang panlalawigan, wa pa magina namo matanaw tanan gyud no kay gamay ra man kay itong panahon. That is 1.2 billion of the 17 billion of the 25 billion. So dili gina in any way maka-affect sa pagpadagan sa incoming administration. Magstorya tag healthcare. For example, nanana diha sa annual investment plan that upgrading of hospitals, purchase of equipment for hospital needs, and other purposes in relation to hospitals, that 3.8 billion nga naana diha sud sa atong annual budget. Well within the reach of our incoming governor. Okay. So sige, so at least isip incoming Vice Governor Board Member Glenn makalaom ang katawhan nga mohatag ka sa mong full cooperation ngadto sa incoming governor. Well, of course, ako na ning gi-mention katong proclamation several times. I'll work with the incoming governor, no, or the provincial board for that matter, no. And I will work for what's best sa ato ang mga kaigsuunang Sugbuano. O unsay mga kaayuhan alang sa mga kabos, alang sa mga pobre, suportado ni alang nimo isip mo head on niya sa local legislative body. Ako uyon magyud ko ni ana no kanang healthcare for one. And even kani karong administrasyon na naagi na og mingon kag budget kay mo man na ang usa ka function gyud sa sangguniang panlalawigan to authorize the budget nga gi-request sa sangguniang sa executive department. Kanang budget karon nga magamit sa governor inigsugod gyud dayon sa July 1 naara gyud na diha magamit ra gyud well within
her reach nga magamit gid na niya to effect the changes ug gikinahanglan sa health services ug uban pa sa atong mga kaigsoonang Sugbuanon. Oo. Okay, so sige, at least mo na pinaka-importante nga naay cooperation from the provincial board para nga kung panalitan at least mahimo mong fiscalizer kung unsay magaling para nga mas maayo gan dunay check and balances nato din ha. But kung kaayuhan para sa katawhan, sincero nga paniribisyon para sa mga tao, atong lauman ang cooperation sa provincial board. Makalaom gyud sa akong bahin na Attorney Rufil, with all due respect no kaning ato taong mga kaubang board members diha, taas kay kog respeto kay lain-lain ni silag orientation og expertise. Naatay mga former mayors, naatay mga abogado, naatay mga nurse, no, naatay kaning mga professionals, mga negosyante nagsagol na diha. I have a very high respect and regard sa ato ang kaming sangguniang panlalawigan members. Okay, board member Glenn, tungod sa atong kalapas sa panahon, unya doon na pa koy mga dugang appointments magod, mutawag lamig balik nimo unya pohon kung unsa magaling. Salamat kay Attorney Rufil ug salamat sa atong mga kaigsoonang Sugbuanon. Daghang salamat. Salamat, may buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Razzboy Nationwide. Mao to may gala si board member Glenn Soco o karon may Vice Governor-elect mga sugid tigpaminaw, at least ato na batis kahanginan ang iyang cooperation unya ha. O unya at least dunay paglaom kay naman si Ulinsino dahil di man day 1 Cebu ni nga gi-endorse 1 Cebu. Dunay mga sponsoran nga mga resolutions nga importante kayo na ay makapalusot no. Bahala ng deliberation unya dayon si Glenn Soco ni sa adto may galaga full cooperation. Mao man ay pinaka-importante mga sugid tigpaminaw nga basta para nako lang check and balance. Kung kaayuhan, okay. Ug dili gini tan-aw mura dunay palusot, bantayan ninyo. Pero kung kaayuhan para sa katawhan, approve. Para sa mga tao, okay. Mao na importante, no? Unya kini ni ang atong tagag-pagtagad mahigala, pero importante sa nga kato 1.2 billion, dili to makuan unya kay magbantay ra ba mi? Di to mapalusot pasigi kalit to dito mga higala og kuan, kalit nanto dito palusot sa other matter. Unya na lang to tiwason may higala tong mga discussions about kang board member Borgonia. Anyway, kasalig ko to abogado mo sa to mga higala pag-explain. Labi pa kini si Ulinsino, may mabutang rin sa board member sa provincial board ay abogado man day. So okay ra ni inyo ning debate on diha kumbate ra kayo. Kay kini ni ang basta para sa mga kabos lagi mo na akong ingon basta para sa mga pobre approve. Ayaw langan-langan kalisod kay babagbabag mo para sa mga kayuhan sa pobre. Ako mong yaw-yaw des kahanginan. Dili ni pag-unsa ning ako ha, pero amo ko may report sa mga tao nga kinsa to mga board members nga mo ni Tarong, mo ni mga board members nga murag ni kuansad ni Likoy. Dali kay mailahan kinsay mo Tarong ug kinsay mo Likoy ha.